Ubos ang turnout sa gipahigayong mock election sa dakbayan sa Sugbo ni atong Sabado. Samtang tungod sa signal shut-off, may gamit na lang ang Comelec o bigan kon Broadband Global Area Network. Si Luan Merondina sa report. Nag-ulhos-ulhos pagpangabot ang mga registered voters sa Barangay Mabolo nga misalmot sa mock elections ni adtong Sabado. Gani gikan sa alas 6 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto, dulan sa 50 lang ang nakabutar. Hinuon may pipila usab nga misuway pagsalmot sa mock elections apan tungod kay sa laing clustered precinct sila nakarehistro, wala sila makabutar. Gipasabot ni Attorney Rafael Olaño, Regional Election Director, nga posibleng usa sa hinungdan sa ubos nga turnout mao ang pagkatunong sa mock elections sa pagpahigayon sa fluvial o foot procession diin puliki ang mga tao sa relihiyosong kalihukan. Sa gihimong mock election sa Barangay Mabolo, usa ka gatos ka mga registered voters ubos sa clustered precinct 209 ug laing usa ka gatos ka mga botante sa Barangay Lusaran sa clustered precinct 191. Ang gimando sa uluhang buhatan sa Comelec sa gidaghanon sa mga registered voters nga makasalmot sa pagbansay-bansay. Nagkataon lang na sinulog dito sa Cebu, but then we have to proceed with the mock election kasi we will also be testing lahat na transmission from here up to National Board of Canvassers. So kailangan sabay sa lahat na nationwide. Atol sa naasoing kalihukan, naswayan usab ang kaepektibo sa pipila ka mga bagong kahimanan sa Comelec. Sama na lang sa voter registration verification system diin pinaagi sa biometrics. Mas dali ang pagsubay sa presinto diin gikatakdang mubutar ang usa ka registered voter. Sukwahi kini sa kaniadto nga mano-mano ang pagsubay sa listahan. Wala hinuon masuwayan ang kaepektibo sa pag-transmit sa resulta sa mock election. Pinaagi sa modem o DSL kay natunong nga may signal shut-off niadtong higayuna sa dakbayan sa Sugbo. Actually, kung titingnan mo, it's a blessing in disguise para matesting na rin namin yung other mode of transmission namin. In fact, right there, we have what we call the BGAN, Broadband Global Area Network, na kung hindi kami makapag-transmit using the DSL and the modem, we can use that kasi satellite technology yan eh. Pipilahin noon sa mga nakasalmot sa mock election na kauyon sa bagong pamaagi. Basta okay ra kay dali ra kay siya na kuan ba din dili sad ko tiyan abo. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.